Hello mga dudong mga inday, welcome to my channel, ang Dudes Torta karon sa Bayta. Mga ligo ta sa Imelda, sabay ning mga guwapong bata. Tara, tanaw lang din sa Dudes Torta. Yes, larga na. From Igangon, nagsanib karon Igangon sa Wata ug Kipalili nga mga volleyball players. Okay. Mag-adto na Igangon magbinyo na kas Igangon GB. Sige. Kinsa man sa ilaha GB. Ligo ta. Okay, let's go. Madto na ta sa Imelda Falls. Okay. Ako ang mga buddies. KJ, perte ka gwapo. Domyaw. Unin, perte ka gwapo. Domyaw man. Yung nga gwapo. Gerald, J, shout out kay. Hindi dun ah. Shout out Sige. kay. Sige, tana, sabay tana. Okay. Oh, diri. Dara ko ang mga kabataan. Tosoy! Kabibo! Oh, dara soy oh. Imo na dira soy. Ang Indo. Ang dito dahil ay kanyon. Ayaw mo. Ano pa balik kami lok dire? Ayaw. Para to may isa. Balik ko may Imelda. Sige din ba? Kaya wala ako sa sandata. Hindi, public sila. Balik ko may Imelda. Balik ko may Imelda. Dahil mo. Na, planado. Sige. Tagat una. Dili, ako mo singit og dudes tapos kamo torta. Dili na. Tagan tawag yun. Wala Dad! Sikot ang lubot ba? Ayun ko wala yung lubot at baka nang pwede. Balik ko ta, dos ta. Nan, ari doon. Lawa, na oy. Kalapoy. Good. Pagbayad ko ya. Gerak-gerak dyan. Oh, kamot putih. Ayo, itu ya, gimana? Aku dulu. Kan itu. Mga dudung, mga inday, padulong kami sa Imelda. Gagong amiyaw ay, papatay ay. Ibang target kay mga silingan ako. Akit to ayaw ba? Akit to ayaw to. Ayaw to ayaw kay. 30. Oy. Digas daw giyan. Kilig-kiligot yan eh. Numulang naong eh. Dili manintan niya. Jun, pag na manawag si mo ba, i-promote ang Dudes Torta. Ay, sir, inaog Jun, sir. Jun! Bay, makatalik ka din kayo. Oh, sige.
Agay to sige. Adi pa kayo. Bye. Puyo na to, pre. Ibang bulbul na mo ba? Puyo ba? Bulbul ba? Para magtuwan ta. Agay to yawa. Ako ni. Ning ko na pasin to. Sige na be. Ikaw nok. Oh, malaban ka. Ala. Oh. Dili to yang pares na to sa inyo kung si kay walon ba? Oh, dili. Tindog ka. Tikatik Junjun bang sige rekut. Uy. Lah, grabe Junjun nih. Alam. Jun trisi biar nak. Kau trisi ni mo. Muterada ni kuan ba? Musuh lang trisi. Good. Rapi, selada bay. Good. Sabat kita share jangkron. Oh, sige, tindog. Yang terus ka baka jilok ka ben. Tawa gipit ay sa terus ka ba? Gilok. Ayaw ba? Tawa. Ano goy? Saka namin, saka. Saka namin mga goy. Iya na. Ay mga kahoy ito na. Naputol-putol. So, urdak sa no. Tinur. Tuloy ko man. Sabay. Sulit ni sir yang lead. Sunod sir, pag lead na lang permente sir. Iganahan nga ni. Oh, ay pato kami. Ayaw sa kaya. Kaya lang nga, saan mo ako pagtukod daw. Oh, patay. Nako, good. Ah. Ay. Oh, baktas na lang daw. Sige, baktas mo dito. Sige na, baktas na. Sige na, baktas na mo. Pag naog na mo. Sige, pag naog na mo. Sige, baktas na mo. Sige. Dito lang mo. Naog na mo, naog. Sige, naog. Sige. Ano gusto na mo? Naog mo. John, i-promote sang Dudes Torta, John. Oh, gapon. Oh, bulan sir kay Ban ba? Dun, kamparong. Oh, sige. Oh, nay lang. Laro to yan. Sige, sunod yo.
Layo pa kayo eh. Oh, sir, sakay isa diri, sakay diri. Diri, sakay. Oh, diri dara ka. Guys, sorry yan. Sudlag ang tail bay. Loh, terus watang yo, ngalito pud mo ba? Yo, pahalata no. Manganta sir. Turgay. Monitor guide na mo diri. Tubtian. Kapuang dyan na yo. Ayun na, makakay ba? Kay Louie na kayo. Legit sakyan na. Ah. Ah, sir. Okay na, nasa lubot niya. Magbuo na ba? Astay, dapat ka sa ulang siya ron down track. Nuang nang imo ay. Ano na oh? Bukas ma'am? Di ang lubong. Dulo sir. Hello bay. Abiana perfecto ni bay. Sige, sige. Yan na. Grabe ka lisod. Grabe ka lisod. Ah, kamas. Nang manulat ang makuha bay. Ang lubong dire ba? Hindi nang lubong. Yan ang kanan yan. Tay buka lang ni. Kasi mambak ko say. Ay, kung bugni ba kayo mambak ko? Sige ambak siya. 10 lang. Ano mo ka ba? Pila mo ka box diri sir? Una pa, dito pa. Pagawa na po. Oh sige sige sige. Ay mo tos tanan. Ya kami. Ano kami sa mga Amigo din mo na to eh. Layo apa deh, padulong na mig kalugasan. Unsa ning lugar diri te? Kuan. Imelda po. Ah, Imelda Falls. Mo ito nang ginaingon lang nga sikat no? Post sa Facebook ba? Dod store ta te, si Hi Vlog. Hi, good store. Ah, sila dito. Sumay ba? Sumay ba? Mano gali ka sir? Marigos ka oh. Nah, nanti sulod tunan. Dire na kasi. Sir.
17 minutes pa, sir. Sulod sa baba. Oh, sige nakaw. Oh. From Sawata. Nya ang kauban pod kaning mga taga-Kipalili pod nga mga players pod nako sa una akong mga kaparintihan. Ug naami gi-adapt nga taga Igangon. First time nako diri sa Imelda Falls, nakatago diri ang pagkanindot sa tubig, bugnaw, limpyo. Pagkabugnaw usab sa palibot kay gipalibutan kini og mga kahoy.